Unsa ang superpower ni Satanas? Ang pinakadakong gahom ni Satanas ug sa mga demonyo dili mao ang pagbuga ug kalayo sama sa mga dragon sa mga pelikula o pagpabuto og nuclear bombs para patyon ka. Ang ilang gahom mas makalilisang panyana. Unsa man kini nga gahom? Kini nga makalilisang nga gahom mao ang hinungdan sa kamatayon sa binilyon ka mga tawo sa kalibutan. Mao kini ang dalihok sa mga kurakot nga mga opisyalis sa gobyerno. Mao kini ang hinungdan sa mga gubat sa nasod batok nasod, hinungdan sa mga kasakit, tunglo ug kalisdanan sa kalibutan. Unsa man kini nga gahom? Bakak. Ang bakak mao ang iyang gahom sa pagpangilad, sa pagpangtintal ug pagbuta sa mga tawo sa kamatuoran aron mahimong daotan ang mga tawo ug mahilayo sa Ginoo ug mamatay. Ayaw kini ninyo kaminusi nga gahom ni Satanas kay pinaagi sa bakak dili lang niya mapatay ang lawa sa tawo, apan mapatay usab niya ang kalag sa tawo. Tapos niya na madala niya ang binilyon ka mga tao sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dito wala nay katapusan ang pagkasunog sa kalayo ug ang kamatayon wala nay katapusan. Sa Ephesians chapter 2 verse 2 gitawag siya nga Prince of the Power of the Air. Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 gitawag usab siya nga God of this world. Ug unsa man ang iyang gahom? Ang iyang gahom mao ang pagpamakak, pagpangbuta sa mga tao gamit ang bakak aron dili sila kakita sa kamatuoran. Sa sinugdan pa lang sa kalibutan, gigamit na ni Satan ang iyang superpower nga mao ang bakak. Bato kang Adan ug kang Eva. According to Genesis chapter 3 verses 4 ug 5, miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mokaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay daotan. Giilad ni Satanas si Eva ug Adan nga dili makapatay ang prutas apan makahimong maalamon hinuon ang prutas sa tree of knowledge of good and evil. Nakagusto sila nga mapareha sa Dios, busa nikaon sila sa prutas ug sugod ni adtong taknaa nisulod ang sala sa tibuok kalibutan ug ang sala kadala ug kamatayon ug ang tanan namatay sanglit ang tanan nakasalanan. Namatay si Adan ug Eva spiritually ug namatay usab sila physically later on. Perfect paunta ang tanan pero sugod ni atong taknaa misulod ang mga tunglo, mga kasakit, mga virus, mga kaguol, mga kaaway, mga away, mga kamatayon sa kalibutan. Karong panahon na nagsige paghapon og lihok si Satan sa pagpangilad sa mga tao aron botaan sila aron dili sila makakita sa kamatuoran. Busa ang mga tao nagsige og pangawat, sige og pagpakihilawa sa dili nila asawa o bana. Sige sila og pagpanguyab og daghan nga mga tao. Sige sila og pangurakot, nagsige sila og patay. Kining tanan lihok og resulta kini sa pagpamakak ni Satan sa kinabuhi sa mga tao. Sa katapusang adlaw, ang bakak ni Satan iyagyapong gamiton sa pagpangilad sa tibuok kalibutan. According to Revelation chapter 20 verses 7 to 8, human sa 1,000 ka tuig, buhian si Satanas gikan sa gibilangguan niya. Mugawa siya aron limbungan ang mga nasod sa tibuok kalibutan nga gitawag og Gog and Magog. Tigumon sila ni Satanas aron makig-away sa mga katawhan sa Dios. Ang iyang matigom nga mga tawo mahimong sama kadaghan sa bala sa baybayon nga dili maihap. Ang superpower ni Satan nga mao ang bakak ug pagpanglimbong ihagyapong gamiton sa pagtintal sa mga tawo nga muuban kaniya ug pagpakig-away batok sa Dios. Mao ang hinungdan nga daghan pagayod kaayo ang mga tawo nga maimperno tungod ni aning lihok ni Satanas sa pagpamakak. Dili gusto ni Satan nga siya lamang ang maadto sa impyerno. Gusto niya nga apil ang mga tawo sa tibuok kalibutan mauban niya sa impyerno. Busa ayaw ninyo kaminusi kining gahom ni Satan sa pagpamakak sa inyo. Likay kini og ayaw higugmaa, ayaw pailad ni Satan, ayaw pailad sa Prince of the Power of the Air. Sa panahon nga siya mangilad sa imuha nga moingon siya nga kawata kini aron nga malipay ka, ayaw patuo. Sa panahon nga motuo ka sa iyaha, madaot gayod ang imong kinabuhi, mapriso ka, malubaan ka, maulawan ka, maguba ang inyong pamilya. Ug sa katapusang adlaw, sunugon ka sa impyerno uban sa yawa, kay naminaw ka man sa iyahang pamakat. Pusa, ayaw na paminaw sa mga pagpangilad o pagpanglimbong sa yawa. Paminaw hinuon ang pulong sa Dios ug si Kristo Jesus kay siya ang kamatuoran. Kung maminaw ka sa iyahang maayong balita ug sa iyahang gugma, ikaw makabaton og kinabuhi nga walay katapusan ug magpuyo ka uban sa Dios ug sa mga balaan hangtod sa kahangturan.